Ang naturasain, mabisin ako na. Di mo damagan kanya ka, check, tawan rilo. Worship, mabisin ako. Pangal daw siguro, ta mabisintan. Boys! Nakita ya, dito baro arilap. Wala nga mo, baro arilap, tataba daw. Why, dahil tawag, nakasuot ka niya. Wow, nagwapo ah. Ay, katwid ah. Nangina da ito, yari lang. Huh? Kasanot kang ina naman. Ay, kit nasarap with akwarta ah. Masigay, manawan kayo. Ha? Damit ko makas di aray lang. Di na magtakuman ng natin oras check. Ay, wala niya. Nalipatan, damat ng tinagdamag. Nangganil, kano nak na arigalwan. Kape arigalwan ka. Hindi pa lang may bagbagam arigalwan nak no birthday. Manutawan gaon, nga maging gaitan, di nakpaili ni galwan. Awan, anya. Hilaw, ti kayat kong nairigalom kanyak. Di kaslarilo ni tata ba daw? Kahit na palap man at jirilo ni pare pa daw. Nanginahan o day arilaw. Ay abam, papaapalan na kalag day jay. Basta, rigaluan ng itirilawang kay. Sige. Jay, kaslariluan ni tata ba daw? Dak kayat ti sa balay. Hapay, anya di pagpagatan kan ka ni Kwaro gaya, ay erelo ngarot ka daw, di kaslarelo ni pare pa daw. Ha? Pinaapalan na lang ni Kwaro kastabot ni pare pa daw. Nalaingag pa apal, nalaing paingad pasikat ko nam Hey, parekot ko, no pangalaki ti gatan ko itirelo. Ay kata, adong aribo mat ate ka sa pulam. Awam mangarod makukwartak. Anya kanu aklasi tirilo ti kayat na aya. Di ngarod kasla tirilo ni paribadaw. Dagi jay branded kas jay. Dakkel a problema day taa. Day taman laangan ng paspasikat tinararamid mo si kabadong. Kasadong nga mau ay na amo kon ti ugalim. No adda baro agamit mao, mapan mo ipaspasikat. Talaga may pasikat ko tabaro harag. Kay masapol mapan mo ipasikat, ay kitwid anan mo kumangay, gujak ipasikat. Di ka lang mapain. Pagbay na kumangay. Adda karog baro arilop, di pasikat ka. Sino payaya? Tijak nang ipasikat, anday ito'y arilap. Sigay, sursurum amin at taga-kabildatan apan ipasikatan. Amok kay takas ta unay ti apal di kwaraw. Adda nga ta ihatang mayay ti kas to'y arilap. Pulos! Aglisi ka man kag di kapag na. Kay nakgumatang iti bugoong di tatersina ni Marie Kwanang. Ay siya ako ti mapanbubata. Sikan? Wag! Kayat mo ti magmag na. At no ibaon ka nagadwa reklamaw. Adayo, kabat-batuan ti pagnaan, nagpudot ti magmagna. Kung kunang, agboluntaryo ka mapan gumatang. Yawat mo, di kwarta, tamapan naggumataray. Hari ko na. Day, panya day ta makasisirap ka ba daw? Masisirap ka gaya, dito yung baro arilov, maray. Rilo day ta? Kit mo na. Kita mo nga minamaray, may na. Makasisirap mo. Nangina nga may, isa makasisira. Nangina? Kit mo na. Hape agririlo kaya tisaglala ka. Ay, dagiti lalaki ati kaya't datagrilo iti kasta. At tanto mang tulad kanya, nagrilo iti kasta maray. Asino nga tangay ti makagatang iti kasta arilo? Inbaon nak nito yung gaw, umaya gumata. Ay kahit, umay kumutin ni pasikat na iti rilo ka. Kahit tanyang arod ti katangam niyay. Bugong man maray. Agsida kay ti bugoaw, kat nagngiin at arilaw. Makasisirap na yung dirino ni Tata Badog, check. Nasisirap ka? Pirmay. Nagninagayam dirilo na. Kay, gumatang ka matitikas jay, check. Kaya't ko kumangarawd. Iso ang nagpaghatang kinanggal gaw. Kay, igatangan na ka. Siyempre apay kid din na din nakigatangan. Apay, adult kwartan ni Apo Kapitan. Ada,
kunas ka na'y gatangan nak ni Uncle Kao. Awan na talaga ti pata. Wala balik-balik tadak ti bulsak. Awan. Kahit tayo pitakam ngay. Resibo ti karga na. Awan may karga akwarta. Iso nga, inlakas ako. Ay unay met daytan intay. Halapulos nga awan kwartam. Kasado nga iti pagpagatan kan kanit kwarog arelo. Ay na, dayta-ita ti dakil at parikot kaw. Aring daig! Nay, ay aban na ka ni parin apa daw. Apay paray. Oh my God, istorya ta. Ela, umalakam. Ay na, pasikatan na kalaong dayta, inteng. Ay, amo. Baka muwak mo ito, mag-diskarte. Apay paray. Ay kat ipakita ko lang muking gada ito yung hilop. Asagat gatang kau paray. Ay, uy, barbaro ah. Hehehe, talaga baro na ito paray. Ay, nagina siguro. Dahil ka paray, tuwin na paray hangina talaga. Na, buyan na lagan day. Bayat, nawaring. Ay, baka sisirap. Hehehe, bayat ah paray. Ang managnaglaing at talaga nga original na ito'y arilo paray. Handa pagbagay mo paray. Ay, bagay ka paray. Ay, paray. May damagin nga ako sa'yo. Ano yun, paray? Ay, andat oras na. Oras? What? Eh, jakan mo kahit no andat orasan. Apay, awan sa balay, apagdamagan. Eh, damdamagan ka at nga rodrilom. Andat yung oras na ya. Nagninanil mo deta paray. Di mo kunain, at di mo abuti oras. Andat yung damdamagan paray, oras itawin no oras idikalman. Ita! Anya nga mina na ya. Na, andat serbina de tarilog no di mo amwa kitaan. Ay, kita mo ba? Anya, kita saan nga. Eh, baga meron. Alas 2. Na, kasla, alas 11 sa pare. Na, alas 3 na matay. Na, ay saan gaya? Alauna. Ang malumay. Ay, alas 9 sa kaya bay. Na, nagpailig yung uncle mo, kwaro. Yes! Mapan ako ni gatangan ni Tirilao. Da, awan ba't imbagbaga na gatanin na? Arilok siguro ati mapan nagatangain. Sapay ko urayak ni uncle ko diti balayaw. Padaan at Tirilao. Sabihin siya, awan santik pasayros, iso nga gawit. Ay, diyak pa agawid. Urayak ni uncle ko sumang bayit. Apa mo sa palapada naman? Katangan na ho ni Tirilao. Kastaya, yagas larilo ni tata bataong. Imbagmak, dan tumbaro arilo. Una, at adamanan at tumalaki ay, adumanan at chicks at kursunada kin ka chek. Sigurado na ita. Pura dya ko nag-aram sa itong tiranda. Ada si Marting Ajip. Hindi, uncle mo di bumaba. Sige, nagbati kan di tawi. Sabtak ni Uncle Kao. Okay, tirilo kain. Ay, wad kaya ba? Di naking gatangan. Isulti lagi pakat, hindi nagpailyak. Ayan nangarap ngayon. Tapay kaya't bo, tikas lay tirilo ni tatababa daw. Yung bagak magkun kayo, di akas di kaya't kuwarilaw. At ay bagak kagam, di mo ibagbagay ti sa balay, Anya day tanggang, di paspasikat na arilo na, ket na per day. Anya, win! Paspasikatan na kalag, ket no nagmayat, makasisira. Uray damagam ti oras, di namaw, di na maibaga na per day nga rod tarilo na. Gusto ka din, kaya't mo ti agrila, iti na per day. Ay marakrak sanday dyan, ay diyak kaya't na. Tistingam to ni Tata Babado, tapno mamate ka kanyak. Damagam to, noon na ti oras. Maturog ka man, agdegos ka man, suot-suot mo na taday tarilaw. Diyak ka mo no apay. Nariga din no may takawin da. Unay katatakawin din, nariga teng. Sa pinagnina ti pananggatang ko iti daytay. Papanam ngay nga rod manain, italay. Di ka lang mauma amang ipaspasikat day tarilom. Nagadong arab, di umak-apal.
Bay sa ditan ni Kwaraw. Agam magpatingga dalayan niya na iti apay. Tawan kwaltada ngay gatang da. Degjayan ni Kapadong. Papanan namang natan. Da. Kastao na iti panangiwas-iwas na kadagiti ima na amag na. Ay namare, ipaspasikat na ng Jerry Lona. Sa bagay, kasta talaga day yata o amin sa atawa makita na Jerry Lona ti paspasika na. Hanggang amum ka day marikwanang. Adda natakwatan ni Inteng. Nga, di nagayam amo abasaan ti oras. Ni kabadhong? Wan. Ay, jay lagpasikat ti amuna. Hanggang no damagam ti oras, hina ibagbagana. Nekjak amo da itaa. Ay, anya nga tati pagsarsaritaan da dita paradahaan da kwaro. Di magas mo dita ni kabadong. Kune, madaman ti pa nagsasarita da. Diyangay kwaraw. Makagatan ka, dito rilaw, akas dito rilaw. Nagbabawi ang kaong tatabadaw. Awan for ka man niya. Hehehehehehe. Amuklatan kay, nangida ka may, dito rilaw. Hehehehe. Sumumbat ka. Di kagpatim. Napil di ka numad dito rilaw. Kasta, nya pirday. Kabarbaro day tawi. Napil day. Sige man. No sana napil day. Ibagaman nga rin niya ti oras ita. Haka, oras ka na, tatabadaw. Apay ayada, kayo adabag iti oras. Sika nga rin ti adarilo na. Kaslamit la oras iti kalman na. Hey, mamati ako na perdi ti rilawang tatabadaw. Dite, saan ka nga katawa? Apay nga rin di mo may baga ti oras. Ay kataguray kayo ba ta? Oras. Ti oras, wanay. Naperya talaga ti paspasikat mo arilong tatabanaw. Ayan, huray kayo Papit kita palag. Kung manatawa kayong tubig. Unayawan rilaw, may baga ti oras. Ay, ibaga man, chay. Alas 12 ni titingatal daw. Oras ang ti pangal daw. Ay, naggiling ni chay. Kas dati si panood. Alas 12 na ya. Kasla alas 10 pa lang, may dito rilaw. Tapil dia talaga dia tarilaw tatabanaw. Jak kaya ti kastari law. Riyan. Ayan mau. Adak kiti salas. Apay aya. Natanidyaw anak maray kadakwarap. Apay. Damdamadin da nga raw. Doon niya ti urasay. Kay. Widyak maambaw. Doon niya ti urasay. Hay unay kan ba daw. Pasikat ka apasikat. Di mo matgayam amwa kita ang ti oras. Ay kitsuruan na ko na. Siyak pa'y mo ti pagpasuruan. Apay di mo amaw. Diyak to pa'y makita no sa dino ti ima day tarilo. Ang nagbabasit mo. Ay naye. Magpasuro ako making kakay. Di mo magayam amaw. Kunat man no nalalayang ka, numiti siya. Matangay ko rin. Awan nagporta. Awan di gatang ko itirilo manangin na. Unay saan na ho na igatangan. Diyaho na balang tirilo ni tata ba daw? Gawin na. Kanan mo day jay kay. Naperdil. Kun saan na matgaham nga mo kita iti oras. Isubay. Adat serbi tirilo no di na mo amo kita iti oras. Ginalakalangan ang rail. Mbala. Inaktag kita. No, duwatan to. Kapno makapili ka. Ngam agore ka. Among kita iti oras. Amo ka ang gail. Nalakalang. Pay one take one day. Ito, wine. Hihihik. Sige man, kita man ti oras. Nalas 8:30. O, kita man Hihihik. Kunak no di mo kita iti oras. Ayan ti oras ay kwarab. Ape adahamit ti pagdamagam. Katadamat rilam. Ngagpasaw. Hey. Bay amo, tagrilorila. Agsalud-sud at tulangay, doon niya ti oras. Ay na, tahatabadong. No gumatang ka iti gamit mo, siguraduam nga amom nga usaran, saan na at tapno ipasikat mo. Nasigay!
Pinaggibusan ti sa balipay, aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Indeng. Nabsub ka mo lang, pare ba daw? Purang nga rin, pare. Nangro natin na imas tilo to na desak. Eh, yun napit-pit laki di tibisin na. Mayapit. Wala. Ano pa kami tiyo may bangan dito? Ay, aghirisak pa ikaw maparay. Anam sa anay. Kabapain mo king ka. Mala, rumorta nga rin. Siya ka, tin mga wag. Tikinatang mo amiga pa. Paray. Ayun, tagtanin na lipat ako. Kasapulan tayo tayo. Iti barangay tayo. Burelit, bubom, syaba, gupatang sayaw, nababalat. Hey, maifarik lang arodin ti aglapo dito saydwap. Aglapo da pailay. Ay, burelit, bubom, syaba, gupatang sayaw, manong. Uy, manong. Yeah. Manong, bakit ang mamang, nimsiyat, manong, pura nakidag. Ay, atida, kau kasapaan, nakapirgaw, nabadakap niyo matkamanaw. Ayaw sa nga, ay, pasul niyo Amo yung matamay pare, taglako dito sa idwap. Paglako kayo pala, may. Hindi ka ida, ginabadakanay, dito lalako yaw. Maria! Yan nanggay. Awamit kay, di pare, tag. Ay, salbat. Napanawa na kag. Day to mga minapakay. Ang muna pagnan, nagititan tao, masalsalay, itidala. Day kini na naglakap. So, nakalunay. Ay. Yung awa, nagsabit ng nutritionan. Kapmatin makita ni parintag. Diyame sa alambiday. Ay, palunod pa daw. Talunod. Napanang ka din yung kailan tayo. Ay napandakan ni pare badong ijay syudad. Tamapandakan no agsapul itigatangan da amega pon ti barangay. Ay, gaya man yan. Namayagan na nadadal ti mega pon ti barangay. Nasayat mat dugumatang da. Tapno mang nagti pa nag-speech ni Uncle Kaw. Nga oray adda kay ti adayaw. When mabalinda pa nga usaran iton barangay assembly no mapukaw ti kuryente. Wendo usaran kadagiti na dumadu mga aktibidades ti barangay. Takaw, ti plaza. Di kong katong ti tagtaw di dad. Kawak ti parentay. Usaran, ti kinatang nabigapaw. Tapos sigurado, amanggod na. Naduki, nagpaiso ti tao na Parintay! Sa dito tayo daw! Parintay! Kapagpansin! Di parintay! Ay, agyaman na. Parintay! Parintay! Nga naka-jacket, di kinalagbaka! Urayan ka! Mapaspasa bakit ka di parin ba da? Kay babain naklaunay, di ti kadwan ti tatap. Ano saan na ti ginatang may, amig ka pa. Parintay! Maafo ka na, hindi yan po na. Simbaldag na dagit ti tatao magpagnakat. Hindi. Kaya isa kong tikit-kitan na dito. Ay, sinasabi na kasi mo, o sinal pagmatek ka, pare ba doon? Ay na, nasaya at nasarakan kabutlan nagparay. Kung nag-etayan, mayaw awan ako dito yung syudad. Balat, tara siya pare. Mapantadagusan iti nagparking at itilugan. Taday. Pagkawin din. Apain kami. Day. Apain ka diya kaslam masurong ka pare. Kaya ka magpapailag. Ba't po nakad ka? Gapo sa ramday tabni ka pa. Masanaw, tidyak mo tinamaw. Nasa dino tayan maw. Sa akin na gano'n titaw. Idusar ko na. Dito yung kaparang amiga pa. Agawin takit din. Kumusta ngay, tinapanan nyo kini Kapitan Ijay Syudad? At damot lang nagatang yu amiga punti barangay.
Mamati ka mo para barangay day jami kapon. Ha? Umada na hindi pa nagkakampanya to yan. Isu apat check, nga isu ti pangusaran ni parenteg iti day jami kapon. Ang mamukaw ni parenteg. Salpad kikikastoy ang piyak. Apa yan, inteng? Asino ti kasurun mau? Siyat? Ay, siyat. Siyat na sika. Dikit na di apar badung. Anya tinaramid kan ni pari badung ayah. Basta. Jaket akad kadwa da jay. Jaket ag mauyong akad wa. Apay? Ag mauyong an ayah ni pari badung? Ay, naku na mo. Anya? Inaramid day tani ka pa dong ka ni uncle mo nga inteng. Isumatin ba ka ni uncle ka ang kagawan? Ay, adda nga rod ko kuwasit ani ka ba daw? No katsta. Pirmi nga rod tiluksaw ni uncle inteng kinidata ba daw? Nung nagtap-tap pa lang, dila ka nagpampanunutan ni ka ba daw? Kasi no agpanunaut. Kat no agmao yung kanaw ko na ni uncle ka. Adda sayang guseng amang mangkot bataw. Pudno ka di ti damag na inaramid mo kinni kapikan, idi nagkuyog kayo anapan ijay syudad. Anya ka no dayjay? Tiga di panaharamat ko iti miga paun? Kay, anya pa'y ngay. Nagkunang amin nga aramatom dayjay. Do inaramat kumaan. Kay adda makagapaw to ya. Amum kaday. Ibagbagada akas kalakano agmauyong kapu iti inaramid mo. Anya, agmauyam. Ay, day tadi sana mabalingkan niya to yan. Asinaw, tinangibaga iti day niya. Ni Kapitan. Anya. Hay sa mabay abuti iti arak. Maray. Taglamasa. Manit hanga uminaw. Anya. Nasakit. Tinakam ka. Itimbaga di parintay. Nadda ka nukurkuran ka. Mino, agmauyong akadam. Kasi apay, agsakit pailat na ka mo. Kagpay sumo dayta. Nida, tapna mo. Adon, di magibagbaga akastaka, kabadaw. Anya. Agay, saan ka no maawat ni tata ba nung timbaga yung madakurukurang na, winwag mauyaw. Da, kapay, mo na kayo ba? Din ba? Ay, gatun na. Kit no nagadun ti Maritis di ti barangay tayaw. Bukudada. Di pagsakit ang tinakam ka. Amu na lagaruda iti kamalina. Awan pa ko na naman at dumawat iti dispensa. Baloksawa. Kururayag aging gaita. No ba dumawat iti dispensa. Agam awat pa. So baloksawa. Nasair siguro tirik na ni Kapitan Aga po iti naramid na. Iso aday jay. Nakadkadlaw akaluksaw na ka. Paasul amin dadya bakay. Pasalsaling to, may tigidalan. Ha? Wait, isaw tin makagapo amay dadya bakay. So napanawa na kiniparenteng. Kay inusara ko buti na, daging may kapaw. Ay na, agtal na kaman badong. Tinasaya at inkaki di dumawat iti dispensa kini Kapitan. Nyaga po ay. No may dumawat kanya kiti dispensa dadya bakay. Ay kahit mapanak tubig dumawat kandi parentay. Agam no awan, jak mo mapas. Ha? Kas kay laubeng kandi pari badong intay. Ay, conformit pagliklikyaran nyo. Urnosan nyo ti pagbagiyo. Agkin naawatan kayo kandi pari badong. Ay, nakababain kayo. Da kayo latan ti pagsasaritaan dagiti kalugaran tayo. Ay, di pari pa do, tirupang ang mangurdos iti amin. Napayat na anasayhat. Kula, anya, ay insulto ti inaramid na. Jak palipatan da dyan. Sap mo, biyak, no, sir, di, no, ti balay ni batong dito batang kay kapil zatat. Damo, nga man, do, may dito kapitan din tring. Ay, anyat na ganyaw. Apa asap-sapulan nyo ti balay ni pa, di ba daw? Ay, siyak ni Aling Rosie. Adaw, tang kanyak ni Badong na may sasapad dra asa ba?
Ilasurte o ba'y kusingiran? Masasapat asap ako na. Wan, kapit ka rin, kag. Ay, mabit lang tayo bak ni Kwarog, kakaanak ka. Tayo isuro natin katibalay ni Parbadog. At kambangat na mga sabsabong kada kaya utatama daw. It's a dinaway tayo na. Nagbati di talsina ni Kagawad Kwanang. Nasaysayatan lumapan kalangan ni Jai. Hindi kayo nagsarita. Kasta ka day. Ay, agyaman na ka. Tanapanunod mo ti kasta kwarab. Nangro na ita kita dutik lupo at atap. Sige, kaya't kumay tamakita. Dua sino day tabakay. Madlawat importante lawan na iti baga na hadaya. Anya, asino at day tabakay. Mabalay ngay ladawam kwarab. Natayan. Kan puro amin na buk na. Islindal ti pamagina kan nakasors iti pulaw. Na. Ay da. Kasi nila magagaran ako na makakita. Kwarab. Ha. Sika. Kasano nga mong tilugar ka? Dahil train nga ay di. Napidro ko. Kanadintag mo din badung. Ha. Ko nagpaiso day tanay dia. Rupak day tiladawan. Bakit? Sakbay na isublekan katis natin nagmuhay day. Bayadam pa'y tinabad ka malakop kasaba. Plus, di pa masakit ngay may dito barangay kabildatan. Manuaya, ti bayad na tinabad ka kasaba. 50 pesos. Plus, di 50 pesos. Apa masakit ngay may. Balay, tsaka gasuta pesos amin. Sana baling ti pamasahit ngagsublay. Dauray sa kunti makambaw. Hey. Adoy, ti bayad ka. Apo bakay. Muntoy na tayo dik. Namamanakag. Madlaw mo ka masuron ka kanya. Badraw. Kito na. Masuron na ka talaga. Suray. Ibagaking ka. Hintod na minsan. Likam ti pasal sa lay dalan. Saka naglako-lako iti sidewalk. Kagpasad na, ipabayad mo. Ay, pag-asam ka diya. Sorry, kinapuno na. May parang tatala ka taglako ijay. May nagribas ko lang. Marigriga takla nga men. Uston, mala, pakawanan kan. Ay, bakay? Ay, agyaban na ka. Ikaray. Agbarbaliwak mo. Sana ko na mapanaglakoy dyan. Ay, katrumbang laga. Agyaman at Mike. Panaamiris mo, tibindot mo. Kahit di mawat ka, iti pamakawat. Yak, himkagarap. Na aling rusi mo't lagayan, tinagan na na dya bakay. Kitgapot di mawat kanya kiti pamakawan. Kaya't kau ako yugan na, kamapanitayan ng kalmaw ko araw. Tawig ko hataw, tatabataw. Kaya't kung ornosin may tisusik, itinagbawitan na. Kapot na amiris kumutay, itakibigdut ka. Nasaya, tatabataw. Mala, yung tangarunan itayan ni Uncle Kao. Ambaw ka, nasakit tinakam mo kanya pare. Iso pakawanan na kumaa. Apay nga, di ka sumungbat paray. Kaya't kadi asaway na di na mapakawan paray. Aray! Sige, agpakamataya lanan no kasta paray. Ay, agserve kan. Ala, pakawanin kan. Yung ka rin nagbalbalyo ka na. Uwin paray. Yes, agyaman nagparaya. Agbalbalyo akaon. Jakto, nululita, hindi naramid ka. Kaya nasaya, tatlo nasaya at akanay, unti pa nagkumparita. Gap na Enteng, apay dagitoy. Ay, pagbali na matan abude, gatoy balay. Nangarod nga, itikid ng balay da pare ba daw, tipagit ka. Rumat kaskada hos dagitaw dutiw sa dagita. Dagtay raw.
Mabalik nga rami din na kulungan ti manok. Kulungan ti kalding. Wano baboy. Tamatos. Pagpatanong. Ti saludsod. Nangalaam ka na gitoy. Di ka nagsaludsod. May anak ka dilang ba na? Diskartek detay. Sige, bukod mo a diskarte. Nga, numadaksan ka iti dayta. Di mo ibaga adi ka pinaladipan. Ganag mo na yan. Agaramid pa iti adu ar solusyon. Tapno pa kairanudan ti barangay. Ay, amamukan din teng. Ado ngagpay so ti proyektom. Ngam ado ti mapandita bulsam. Ganda ti mo na mutik sa magagda ka. Ti kunam nga takat agnanayo na kasta. Saan mo ama ilimod laktan ti kinalanggum mo? Addan tugundaway ang maamuan ti tao asaan anasaya at tiar aramidham. Dandat mo ay nalaing dito. Irwano amen, ipahina day ta resolusyon, tatno maite day. Kahit itadamat ti daw-dawatin tayon. Ay, nakapirmadan sa amin na ng grail. Isong gram, tasan pa na warningan. Kapitan, ireklamo man diya ka aruba may. Pinugsat na jay host ti danaw, maagtong iti balay na. Binukudan na magtanti danaw. Nagpatinggalang nga ni iti balay na. Balagta kita minto day tay bagbagam. Agyaman na, kapitan. Noon dala ko maisil po a house. Ipagnami ko maitis abali adisaw. Angarm, ababamat nga main. Isu a kapilitan, medyo asidag ti balayda, tinangipagnaan may. Balagta kita minto kadikwarog. Marikwanan, sakbay nga ibagak ti gatanyay, agda magak man pay. Anya ka di manan niya ibagbagada a resolusyon ni kapitan. Day, apay nas kinapakibiyangam dayta ay amare, ay katwan natapno amumi ti plano yo. Mamuan yun to no maproban dayta resolusyon. Narigat mo't ano'y waras ko. Mga no sana maprobaran. Na di mo kayat nga ibaga disanlaan. Ha? Inak man langay? Na, nagalas kiti ugali day tako mari ko. Mari ko andang. Apay anakamiso ka naggapo dito ni Mari tuyan. Damdamagan na namin. Doon niya kanuti resolusyon nga isagsagana ni Kapitan. Idimbaga kamamuan ng taon no maprubaran. Dinardaras na mo tipi manawan. Kasla nakaangot iti bambangsi. Naa. Kaano pa'y amasatnan ni Marito yang iti proyekto ti barangay. Amangan ba't nga da plano na? Diyak amo amare? Abay, nalalo tahos mau. Patamsamay. Wow. Patak, tanay. Pinugsap da. Patapatak man iti lastikaw. Tapno, madanong na diyay balay may. Asino ay nang pugsat. Pare. Diyak nga rin nakita. Hanggang madatak ka. No makita kila ang kinang pugsat. Pugsat at magtipupugsatan na. Ay oray sak mata. Pugsatin dati huskaw, tagwala. Ay, makapasuron ti tao asan nga umno ti aramid na. Pati house, pagbabagti tanda. Ay, anda na damag kaw. Gaibunong ti gobyerno para kadatayaw. Ang mapay na, haging gaita awan pay lagmay. Nadamag kumatday ta. Awan pay nga ta. Imbagla ko maapagbiting nuludang tayaw. Bunyarod ko ba? Ang mga nubukodan manay, ginalay nga kapitan. Makita tayo matla ang anwad da. Saan nagnanayon ama ilamang, tasaan ama balay na may bulsa. Ay wala, nukwarta, mabalay gay bulsa. Agam no kekos ngay. Uray kasano ti panangilamang na, pakitan tulat ta. Ay katuan agpay sugay ta. Tingseng, anya day takinarton na inyawid mo. Kwa, di man sobra arasyon. Anya sobra arasyon. Apay nga da sobra. Apay, saan mo nga imbunong amin dagita? Ibunong ko to. Ay, kaanon tupay ngay. Inton madadaan sa mo ibunong?
Ayin kayo kit di ibunong. Kwarog. Abay anday. Ay kaibunag yu amin dagiti arasyon. Kat ipanyo ije barangay hall. Ha? Abay nga mingingyawid yu ang kail. Abay nagdadagsun da kita. Yang kalati mangibunag tay sumutin ng yawid. Inyawid ni Juan, ni Pedro kit din ti mangisublay. Madi nangnugmaw inteng. Sikat kinangyawid. Isu asikat ti mangisublay. Tulugan na kwarok tadadagsad. Abay nga minginyawid yung gail. Trabaho mananday ta. Ay, maminsan pa'y amang yawid ka iti saan aron bang ayawid mo. Makitam kisaan mo pa'y anakit kita inteng. Ay, sapay tatagsan. Ay, inton maminsan. Ay, di mo ulitan ti kastangay naramid ma. Ay, mapasubong na tao nga bagkat. Mangiram-raman kayo matangkay. Laki din. Saan ka? Pakananday. Nalaman langayn. Naminton maminsan. Di kayo agyawi doon itisan yung ako ha. Sapay nagdadagsan. Nag. Day, kwalaw. Hapay, anya dagita kinarton. Nagdagsain. Rasyon dagita. Na. Apay ngamin nga ije balay da kapitan ti pangigapwam kadagita. Mo ba yan yung guide? Ita, ibumbo nagmingay subli dito yung barangay haul. Hindi mo nga ro dito pak-tupak at tama nga numadadaal. Awatok tayo, nagatsok. Ito ba kiwatan? Nakabanluga haul. Nakapay ngamin na. Pilat mo sa desaplit. Ay, hindi kaya ti masaplit. Yung nga itagsubli nga di balay yaw. Ado pa'y ti mabagkatiday. Ay, kapitan. Apay ngamin nga gapwe di balayo ti rasyon. Kadamit ngamin ti barangay hall apang idagasan yaw. Ita isubsubliyaw. Di ka nagdamag kagawat. Nababanog tataw. Amang badam. Adda na damag ko. Ado ka no ti hus, di ta balay da kapit. No basta gimatang ti adu nga house, saan kanumot? Adda na kaibaga, aday jay samot kanu jay imbunong ti gobiernaw. Aha! Addan ti mabalon niya ilaban may, kini Kapitan Daswitek. Won, iso amangayab kay ti kadwam, taing kay punken nagpaisaw. Winman, asino nga taya, ti kadwa kamapanmang kita. Paray, lumabasak pa ay. Ay, papanang paray. Dumagas ka pa dito ay, tada na patag na ibagat. Anya ka di dayta. At da kami nasagap ko adabag pare. Tadda ka no ado a house ijabalay da kapitan. House? Ne, imbag pa ni kapitan, tanakagatang iti ado a house. Tangam datayaw. Awan, san natapay ang makagatang. Ay saan pare? Naggapaw iti munisipyo tagigay nga house. Anya? Ne, apay ngay ngarong na day de balay da. Day tangarod kay ti bulbul siya. Alam amo tayaw ti sumbad na. Kaya't na dagi kway day taahos. Imbis ngay bonong na, tinyawid na si day. Ay nagalasay. Mananggun daway a kapitan. Winyag. Ang dumteng taw ti panaway. Ngay baga tayo kinkwa na. Ti maday, garabid na. Sige paray. Tay baga kadagi ti datuma. Tapno maamuan damat. Way, paray. Babayiran day jay, kapitan. Kukumarak. Hadda na dukta na. Ngamjak ibut-butak ta. Anya ka di day tama ray. Ibagamon tapno amumay. Hehe. Adda na ko. Yung sikreto klapan. Ay, ne. Apay nga rin kasta tingirsim nga ay maray. Anya nga ta. Numaamuan na ati asawa na, kat saan gayam nga na, ki alhamid na, ay kaslaad da kayat mo asawan, marituya, aywan, maray. Kukwa kumati ka aduan, nyam ay na, binukudan na kiday na, ngayon na, ay, hunay matdaytan, maray. Mabalin na mamuan, no anya day tay bagbagam, ay nano kas day ti asawa, ay sana mabalin kanya.
Amang ano ipurwak ko ijay planet Pluto. Saan ka nun samot na planeta day ta Pluto? Ay, iso nga ron nga ito timbaga. Taga mo lakayat nga ipurwak. Ay, adagata nga maray. Ang lanap na pananan ti saritaan. Ay, kamaray. Sana ka gumatang, no dikit umutang. No kaya't mo pautang, ay katikan na kitipagas. Di kagdanag. Itad kumutla adakos. Angam na di mo kaya't, maawanan ka kumaitis suki. Hay, unay magdaitan. Mangiruruman ka pa'y. Ay pumano ka malagan. Ado ti ka barangay at naggatang. Mare, pumanarak pa'y. Agawid akon. Sige, mare. Inteng, amum ka day apaspasagidan nak ni Mari Tuwiari. Nagkapay na madungo. Anya ko mga ti pasagid na kita. Amin dagiti innal alam arumban na ibunong mo. Ibunong mo amin idan. Eket na imbunong kumit amin nasaya at nukasta. Ay, mabain nakiti aramid mo inteng. No di ka mabain. Siya ti mabain. Amaong kapitan. Namuan may at dagiti hos ije balayaw. Kahit kupwah ti bumarangay. Apay ngay niyawid mo. Ay, mapantayo ije balayaw tayo tayo kitain. Angam no, di mo kayat, ni Mayor to ti umay. Para kada kayo matadagitay, kukumpari. Pwede ka kayo. Iwaras ko ta. Agpaisaw, tayo na akong kay. Gado ta ano mang haramid mo paray. Para iti umili, hindi ka sinarilay. Apay, di ka pa lamap nagmait, iti honorarium mo paray. Kas ka lamang honoraris may paray. Ayawanan kay tibay. Isumayin kayo ang amin dagita paray. Di karong da ka. Ay, agazan dagito yung ahos na. Nagadaw. Inyawit kat ni kapitan namin ay. Ay, na yan paray. Nasaya at nga tatirik na. Tagi ko ay nati paray ti humilay. Tiago. Ay, Anya pa nga iti awag mo iti kasdi at klase ti tao. Agong nagpaisaw. Buwin nga rin. Umala. Iguyod tayo amin di barangay hall. Tayo kay ngay waras dagita nga host. Ay kat muna pare. Kahit ito no may apa nagpipilay. Hamu tayaw nuas ino tipigin tayaw. Ay wait pare. Anan mo may tikasta klase at tao. Dila bagbagi na mata muna. Ay, adung agpaiso ti resolusyon na. Ang adu umar ti kupit na. Oh, nakita ti bunga pisan na nasaya at nga aramid mo in di ka di mabaid nga imbay inguyot ti tao ti hos at tinagikwam. Kung naklusad da abamuan, pila kami ti mahabain ka. Iso api manawat. Amahan mo ibagada ka sa buwatat. Uray siya. Pirme abain ko. Kan amin dagita yero anagdapo iti gobyerno. Ited mo iti rumbang apakaipayan na. Saan adito'y balay? No maamuan da, nakababain. Di ka makiramraman. Ay, uray siyat, mabayinak mait, kanjaketi may ramraman. Ibo nagmuamin dagita ije barangay hall. Wine, ibo nagmuamin ije barangay hall. Intuno ko lidang pilit kadkwara. Surot-surot ang tibag pagkadantem. Agpaisumat namin, inteng. Agpaisumat namin ang kaninteng. Duduatan tula kwaro ka. Ay, bakitam. Inteng? Masurun ka. Kat agpaisumat tibag badami ka ni kwaro. Baligi ba daw? Si kanto ti sumaruno a kapitan. Ay, naamuanan ti bumarangay ti kinakusit ni kapitan. Matungpal mutlaring tinabayag nga arapahapad to yan.
Kapitan, Badong, Kapulisan. One body, my love. Siya tumating ti asawa ti Kapitan. Saanin aday gay abanang. Pero may siguro ti bain na niya. Idiing buyog dadagiti hos ijay balayda. Kasanungay, no saan man ang nasap ti pilyan ti tahaw. Numadanon ti panagpipilay. Si kamot siguro, tasanin anabang ni Kapitan. Nabang siton. Sa bagay Anyari ti laban na. Kit agdadatamay, ti kinapusit na. Nagsursuro kakit di nga agdiskurso. Tainton madanon ti kampanya. Si kanto ti kamayatan ti diskurso na. Kasan mo matangag paisap ti panagdiskurso, tuya. Amangan mo inton madanon. Kit jak mo makasaw ni ti sahango ti hadwa tao. Iso nga rod nga ibagbag at asursuruam. Kasto ito tidaduma nga ibagam. Kedawag kagakayo amin akabaranggayan. Iti kanigay duwan no kanawan. Saan kayo ang mailawlawan? Amang ikur iti saan ko anagan. Lag-lagi po nyo to'y kabsatyaw. Nga aday ti sagaw. Nga oray man agkalkalbaw. Apay palahin ramang mumutay tagkalkalbungay. Madimutay ka. Apay amadingay. Mayat tupay timbaga. Ay madia, mararamig na kiday ti pagkatatawa na kanyaraw. Baday, tuyat. Mayadan para iti patadaw. Saan nga pugsa-pugsat ti house. Ay, uwan paray. Uray sigan samay. Nakadanon matidanom iti tarong mao. Ay, wala paray. Ado pa yay tinaraupan. Amahan numasapol mo pa'y tiyiraw paray. Adda pa'y kanukay tijibala da parinday. Adda ka no intiday apana ka nagiti umilay. Kasta ka day. Uray ba'y among taray. Daytoy kit dihos taiso ti kang runaan tapno makatalong tayaw. Nanruna kada tayaw ngawan irigasyon na. Kasapulan tayo ti house. Ba'y among de tayiraw. Uray kukuan ni Kapitan. Sa bagay, alam maday, dahil ngay naramid na. Bay ambaon paray. Tatay ko na dang aruday. Sana maturog ti Diyos. Dumtang to ti aldaw ang maka-ameris ni Kapitan. Wid kid dia, paray. Sige paray. Tay nakman nilipas day al aradwar. Tapno marapan matay. Apay inteng, naliday kamay. Nakapaninig ka tay. Nadala pang padunute. Amangan mo't no ada guri-guri yaw mangkain. Ibagam numaditirik na, ekwa, awan. Malagit ko lag ti madigay na rabit ko. Ay, unang girl, madingag bay so dagiti na aramid mao. May mayat matla no husto ti aramidam. Tapno awan pakasarsaritaam. Ay, awan ti aramid nga agnanayon ama ilamang. Nangruna no daka isudnat peso. Ito opisyal. Masapul anakod now iti pagrebanganda. San kat nga ramatan na ti saad na. Tapno agaramid iti kalupad. Tod no day ta inteng. Ti pagwadan nga opisyal.
ngag ko na itayin, kay. Ada, agasam day, jay. Kay, iniya sa small lang arudan, nangag na bay lang, may. May kayo maganda. Maganda ko, okay? Agsira pa yung ititangan kagkangyaw. Ay, daan dita si danang kayo. Alalagiyaf dita. Anja? Aggagatilat magsidat ititangan kagtalyaw. Ibagamakan yan tim nga umay lagta dito tirsenak. Naurawang kwarta na. Mabayang ka nga umay. Apay, awan na pulos kwarta na ya. Awan ka na. Shop tupay na ya. Awan mo din may gatang itilakok. Ano sa kapambantayan dagito ilakok. Akinde kan krispap. Apay, asinaw ti awan kwarta na. Ay, nisa na siya. Urekas ka sanaw, adamit kwarta. Haplo nagmalagay. Siyak mare. Awang kwartak na igatang ko'y tilakok. Ulan yan tibanang. Awan ka no magkukwarta na. Ay, mapanak man nga ron di ayan dagiti kukumarek abaknan. Ha? Na? Gaputawan makukwartamen panawan na kamen. Amumaray. Dagiti daduma ako kumaray. Adaw ti kwartada. Ay na, di mo nulitan. Tamasakitan lang tirik na kamakangnog iti kasta may bagbagam. Wen magngagpay siya na natuyang. Abe adi mo kaya istorya dagiti kukumarin ngawan makukwarta na. Tay talak silpon tiar aramid da unay ha. Pati sa walisam. Aglisi ka ngamin ah. Kita nga walisak. Di mo pa'y amot aglisay. Ha, bigat nga bumuot na. Wala, tapa nagbabayad man ng iti kuryente, kat awan pagbayad. Ha, sumandil pun kapay lang mat dit ha. Sa dagkumad lang ang teksilpon tapos di kagong uwet. Teta, hindi sukon ti silpon ko. Inkadla ba? Nagrigat ang tekastoy. Kalpasan na. Aglinis ka. Hey, imbis makakuya ko imbit datawi tagal daw. Ha, agriri ka? Agriri, ayamot pada sim ti agriri, taipak pon kuken kada tu walis ngay kamkaw. Paritay, itay ka pa bumanumba dita pampirya, napanuga kon. Japay na pon ti 5 adram, 5 adram. Nagadon paray, nasket na tong palak ni Bana, tanda kaong ungutat na ita. Aray, di mo ka dimadlaw, anak kasukata. Naka-esputin ka mga kastaw na. Where are you going, pare? Mapana ag-chicks, pare. Mga dumakita na ka, unong mangud na ka, nimbareto yung dakis ka. So, pinigsaan, pare. Kasano matag nga makaumaya magparay. Nagadumag ti work ko ipatpatrabaho ni Bana. Ay, ado, tiyam amok ag-chicks king ka, pare. And kalim, kita na, suks darasa. Sa mag-uuto ako, tilikato man ang pare. Agumutan tiyamda. Ay, ala, itong maminsan to, sumurtak nga, chicks! Ay, umayak man makis-istorya di Twitter na malay. Inbagla ama iliw-liwag ko, tikinaawan ko arta ka. Nasaya at may ka, mare, tapna da ka istoryak. Ay, ni mare tuyang ngay aka istoryam. Di na kaya ti umay maki-istorya, tawan ka no kwartak. Kanuray si ka, awang ka no kwartam, iso di na kaya ti maki-istorya kan ka. Apay nga amuna nga awan kwartak. Imbaga ngamin ni Kwarog, na sikretok nila kumaday jay, bay amon ta hindi ka lang nag-iisa mare. Agpadata nga awan kwarta na. Labsan kayo pa'y kukumaray. Ay jayan ni Marituyan. Nakapayong iti sabong-sabungan. Agpaabagatan may mapanmanan na itayan dagiti kunana abak nang ako kumari na. Ay Marituyan, dumagas ka pa'y. Agur oray dagiti babak nang ako kumarik dit abagatan maray. Danud mau. Ay. Nagrigaten no awan maku kwartam, taadaywan nakamiten ti kumarem.
Among matain, ti ugali day ta kumare. Nangitulodam ko ni Tata Badong, Che. Shhh! Tagaray! Damdamaga lang. Hindi biglang likaw, tinang ituludakin guana. Biglang likaw? Habi-habi ni kasaan. Habi, aya. Mangag ni nanatong yan. Awan, nakita nagpaabagatan ito digat. Saan pa nagawig? Di mo magbagakin guana. Tatinang danan na ni Tata Badong, agulimay. Mapad ka madan at chicks pare. Haikit uwid na pare. Sumulat ka. Baundak man diba nang aglampasap. Agasam di ko na kanya. Pasiling kanu di datarmi. Ay sayang. Saan ka man na makasulat pare. Kanayot ka ba na mapanag chicks pare. Naimbadnusan abad-badlaw ni Barreto yan. Kasano ko maamakadlaw ngay pare. Kit inal daw may tama mapan makis istorya kadagiti ko kumari na. Ayan! Isuan na waya akarumor pare. Uray at malmalim ang ngawan ni Jibalay. Tag malmalim may nituyang kaw ngawan ni Jibalay. Rumwal kamay badang. Way. Na, agpada talakit din arumor. Nakapurpurma kapay. Nagbangbanglo kapay. Uray mo siga. Nakasukat kamay. Mapadak di taayan dagiti babak ng ako kumaray. Adamot pa na. Sa dinaw, ay di ka nagdama. Pajak damdamagay no sa dino ti pagpapala. Mapankan samat at jegs. Nakita umaday tangaw galay. Pagsuspitsaan nakpailang may. Awad, daramit ko akasta. Tuya. Bagay. Awan madmadlang mo kad ni pari badong? At dangarod mare. Dandani inal daw amakitak arumwar. Iluglugan ni kwarog. Mapmapanda ijay ilay. Anyat araramidan da ijay ilingay. Sigun ni tinanggag ko. Mapan kano agchicheks. Na, pudno ayaday tangay bagbaga mare. Wen mare. Apay, saan nga ta ang makadlaw ni Marito yan? Kasano amadlaw na? Kanayon mo tama panijayan na giti ko kumari na babaknang. Sa bagay mo't kit di kita naglugad man na ni tricycle ni Kuano. Ganyan. Sino di agkang kantay di kusina? Bagay pala. Sino pati sa balay? Naglutaw no saan nga di ante mabanang may. Sana nga kung uwan. Nakagsakag. Di mo badlaw asadan nga gitup-tupak. Nagimas ang tilutlupun na si Darang. Ay, warog. May kamad dito kusina. Habay antay, ibaon ka mapaggumatang iti asay. Umayan antay. Bay amla tanggap tugaw niya ang kalmutita takaasimay. Anabambad no. Ay, talaga na simple tanyantay. Mahata iti asay kagawan. Aguray ka man, warog. Agpuno ka man kanyak. Kunyatibod now. Pangituludam ka ni kabadong ijay ilay. Ha? Ay, uwang. Ibagamon Sika nga minti paglugluganan naka. Mabanad chichiks ni Tata Badong. Na! Lukasta! Pudno di suspit sa amin ka ni Mari Banang. Ngam di wala bagbagan kininana tuyang Kasano ngay bagamay ka, di na kami pa'y kasarita. At doon tayo asinagat-gatanga. Warog! Nakatugaw kami tayo. Di tayo sirong kisalamagi paray. Ay! Tadan ka makit. Ladak paray. Mayat ki matulog dito tapos po. Mapaisan nakapinagsak daw. Yung pinaglampasaw ni Maribana. Siya, di paray. At bulbulong tayo. At punanda nga isula. Na, sining pwede na. Ni Maribana. Paray. Ay, Diyak na may kinisan. Di unurang yung pungaing lawat ko na. Ita, kasan na ka na pinagtrabaho paray. Napanda, nag-gags. Nagdinanaak.
Adong tumanan ti trabaho iti barangay ko. Si kalagkat ti naman. Kita amang pa saan na napan iti abagatan ni na to yan. Ha? Kesa nung amo masya na napan. Ada dyan. Ganda na nakapanimid. Ay, iwan. Problemado sa amay. Kasi ka mamuti, sukat dahi ki sa balay, Ngunang, di mo ibagbagaan at chichiks ni tata ba daw? Diyan matibagbaga talaga. Nakadlaw siguro, minana to yan. Nakadlaw na, hindi pa yung aramida ni tata ba nung tikas dyan? Asing, to yan. Uray siya. Madmadlaw ko analiday itan ni Marituya. Namuan nan sa material chichiks ni Pared ba to? Ay, tuwan siguro tulungan niyo ko Mario Pagbagan niyo, ay kasano po maabagbagaan kat di na kaminto kay kasarsarita. Lablabsan na kami lahal no makita na kami. Apay na, awan nga rod kwarta, may ka ni Marikwanan. Kayat na dagiti pupumari na iti abagatan, tababak nang da. Kapay di na amaw, dagiti awan na kukwarta na. At isudang tipod mo atayin. Di na amo siguro. No asitgan na kami ni Marituyan, ay katulungan nila ta. Paikit din asaan. Naumakaw din katuyan. Apay na umakahay, basta na umakaw. Apay masapog na darasan na. Ay, dong-dongwan kay tikas tao na. Anong na umakamagaya na? Nita, nagsangit pala. Mapan kan maki-istorya ka dagiti baknang ako kulaling. Tarumwarak matay. Kaslama batin man ni Marituyang aw masidag. Ay, paya-paya man, Mare. Ay na, itay pa'y lapay paya-payak. Mare, umay ka. Di ka agbabain. Awan mo't sabsabali ka na tayo at alaw. Umayak man garod, kukumaray. Ay na, hindi pa'y kumangamin nga imay ka Ang derdiretso ka mga hindi kabagatan. Ay, kunak nga may numatulungan dagdag itibak ng ako kumaray. San ba't gayam? Da kami, Mare. Uray awan makukwartami ka ni Marikwanan. Si dadahaan kami lata at tumulong kan ka. Wen, Marituyang. Saan da ka baybayaan? Inteng, kasaritang to di Paribadong. Ibagam, tasaan na alukwad ni Marituya. Kinasarita ni Marituya. When kasi nakalidliday. Apay, gaputa bakal ni Marituya? Isukatan ni Paribadong iti ubay. Saan mo't pa mabalin? Ay talaga. Iso nga ungtam jay kumparen. Ay, day kit din a checks ti pangibusan na iti kwartana. Ay, ungtak ka talaga. Ay, agam, amagan mat no awisan na ka. Ay, kwa saan? Asumurot kan kwa na intay na. Erwar ko ja balunot ko manipo diti lakasa. Kit, asino ti Ryan? Itatabado nga. Itulog ko man ni Jay biglang likaw. Nalapsat mga sasarita da ka ni Kapitan. Ano na? Ang mga awisan na ni Uncle po sumurot kan kwa na. Siguro. Saan no daytan? Siya na mabalain. Jack ida loud no maawis na ni Uncle Cow.